Mayong buntag, welcome na sad sa atong daily devotional si Pastor John Encargas gihapon no. Karong buntag gusto na ko i-share sa inyo ang verse sa Revelation chapter 20 verse 14 to verse 15. Ingon din ni si John, "Then death and Hades were cast into the lake of fire. This is the second death, and anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire." Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Ang verse nga itong gibasa naghisgot ni sa Great White Throne Judgment. Mao ni ang pinakakatapusan nga judgment sa tanan. Ug kini nga judgment usa ni ka paghukom exclusive lang sa mga tao nga wala nakadawat kang Kristo. So para ni sa mga unbelievers, para ni sa mga tao nga napakyas pag kabot sa chance nga gihatag sa Ginoo nila samtang buhi pa sila no. So dinhi tanan kung basahon nimo verse 11, gidescribe ni John nga nakita niya ang mga tao sa kadaghan no, sama sa balas sa baybayon. Inana sila kadaghan, dili sila kaya ihapon sa mga mata. Unya ingon pa gini John sa verse 12, nakita niya mga dato, pobre, mga babae, mga lalaki, mga sikat, mga dili. Naglinya sila. Anya sa tumoy sa linya nay usa ka trono naglingkod nga mao si Christ. Nya nay trono. Og nay isa ka judgment nga gihatag para sa ilaha. Og mao ni siyang sa verse 15. "And anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire." So naay book nga ginabasihan, ginaabli atong Ginoo didhi. Og mo ni ang book of life. Ang book of life mo ni ang listahan sa tanang tao nga nakadawat kay Jesus Christ. Kung usa ka katao nga samtang buhi pa ka nakadawat ka sa Ginoo, nakasabot ka unsa nang kaluwasan ngano si Kristo namatay sa cross, nandin heartily mo siyang gi-receive sa imong life as your savior. At that moment gid nga gidawat nimo si Christ, diha gi-record ang imuhang pangalan dinhi sa book of life. So ang book of life listahan sa mga tao nga luwas di ay. Sa Great White Throne Judgment, basahon dinhi ang tanang pangalan nga nasa book of life. So kung ang tao maglinya didto nya pangitaw niyang pangalan wala didto, ingon ay dinhi, he was cast into the lake of fire. Nakita ni John the beloved dinhi nga tanang mga tao nga wala na lista sa book of life, gipanglabay sila sa anghel ngadto sa lake of fire. Ang lake of fire po lahi po ni sa impyerno, sama sa atong pagtuon atong Tuesday no, nagtuon ta atong Tuesday sa impyerno. Ang impyerno sa ni kagamay nga lugar sa silot temporary. And abot sa panahon ang impyerno ilabay ni ngadto sa lake of fire. Ang lake of fire mo ni ang final judgment place, forever na gini nga lugar, mas dako pa ni kay sa impyerno. Dinhi ilabay ang tanang mga tao nga wala nakadawat sa Ginoo. Katuni mga tao nga wala mituog Dios or nituo mag Dios pero wala nila seryosoa ang tawag sa Dios nila sa pagkinulsol silang sala o pagbalik kung ta sa Ginoo no. Dinhi ang mga tao nga busy kanunay silang trabaho, wala na higayon para sa Ginoo. Katuni mga tao nga busy invite ng Bible study, wala higayon. Muna mga tao nga wala nagtagad silang spiritual life, itong buhi pa sila sa kalibutan. Mga material lang butang ang concern, wa gyud naka-realize nga nagkinahanglan dig kaluwasan ng ato ang kalag. Sakit kay hunanaon no. Basin isa maglinya dinhi imong kaliwat, imong higala. Basin isa maglinya dinhi imong mama, imong papa, imong igsuon no. Or basin ang partner nimo sa imong relationship. Sakit hunanaon. So kani siya nga verse karon, ngani nga message na to karon, usa ni ka reminder nga nay dakong judgment mo abot. Nga seryoso ang tawag sa Ginoo sa tanang tao sa paghinulsol silang sala o pagdawat sa Ginoo.
ikaw nga naminaw karon, nalista na ba yung pangalan sa Book of Life? Nabay points imong kinabuhi nga nakadungog ka sa gospel, nya mihinulsol ka sa imong sala, nya midawat ka kang Kristo Jesus? Kung nahitabo na nimo, then congratulations. Karon nanapog kay responsibility sa imong mga friend and loved ones nga wala pas Ginoo. Pero kung wala pa ka nakadawat sa Ginoo hangtod karon, ipaubos imong kaugalingon. Hinulsuli yung mga sala ug ilha nga si Kristo namatay sa cross, gilubong na banhaw sa pagbayad sa imong mga sala. Dawata siya sa imong kasing-kasing by faith nga sa imong personal savior. Dili religion ang ipangutana dili sa Ginoo. Wala ningon nga Ginoo sa imong relihiyon, kay labay ka sa impyerno kay dili kay naani. Dili relihiyon ang putana dili sa Ginoo. Nasulat ba imong pangalan sa libro sa kinabuhi. So higala igsoon unta manigurado ka sa imong kaugalingon ug imupuntang kaluy-an ang mga minahal nimo sa kinabuhi. Dini lamang taman sa katapusan mag-ampo ta. Ginoo, salamat sa mensahe nining kabuntagon. Salamat sa reminder, Lord, nga nay dako di kay nga judgment nga moabot Ginoo. Usa ka judgment, Lord, nga wa nagi paglaom pa bisag gamay. So sa dili pa na may tabo amahan, dagay mig chance nga ma-reconcile kami diha kanimo. Ug ang mga minahal namo, sila po diha kanimo. Gamita mi, Lord, nga tulay instrumento, Lord, para nila samtang dili pa ulahi ang tanan. In Jesus name, amen. Amen.